Padayon ang ikaduhang hugna sa blood testing sa mga baboy sa barangay Bunbon ning Dakbayan sa Sugbo, human 7 ka baboy ang nigawas nga kumpirmadong positibo sa sakit nga African swine fever kun ASF. Gani saysay ni Cebu City Acting Mayor 𝗕𝗿𝗆𝗆 nga kinahanglan gyud maalarma kun ugaling mugawas nga duna pay dugang positibong kaso sa ASF sa maong barangay. Now once there is a second round of testing and naagya po'y positive, then we should be alarmed. But if the second round of testing will show that negative na to ang atong gi-test ng mga baboy in the periphery, then Cebu City is ASF free. So right now, I am still of the opinion that it is still premature to say that Cebu City is ASF infected. Apan mipasalig si Garcia nga dunay pasiunang border controls nga gipatuman ang kagamhanan. It's already in place. In fact, the 𝗕𝗵𝗶 already did what they had to do. They went to the respective piggeries to give them strict controls and instructions. Gani atong gipangayuan og update ang habig sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries apan saysay sa panguni ini Dr. Alice Utlang nga wala pay resulta nga nigawas sa gipahigayong blood testing sa niaging semana. Sa laing bahin, mukabat sa 1,050,000 pesos ang gihatag nga cash incentive sa Cebu City Government ngadto sa mga atleta sa syudad nga nakadaog og mga medalya sa bag-o lang kitak-upan nga Palarong Pambansa 2024. 20,000 pesos ang gihatag sa matag gold medal ug 10,000 sa bronze medal. The Cebu City Government is very supportive of our athletes and is very supportive of our sports programs. Because makita mong gud nato nga kaya man din nato. No, all it needs is really support from the government, support from the schools, support from their families, and they can attain goals. Dugang ni Garcia nga plano niyang pasakaan ang budget sa Cebu City Sports Commission. Dugang suporta sa mga kabatan-unang atleta. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.